Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ikaduha sa natong adlaw sa atong paghimo sa Triduum nga misa para sa kapistahan sa Birhen sa Lourdes karong Pitsa 11. Atong padayong iampo nga unta hatagan sa Ginoo pinaagis pangalias mahal nga Birhen ang kalibutan o kaayuhan sa lawas o sa kalag labi na gyud ang atong mga leader sa nasod o sa simbahan, ang ato sad nga mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi hatagan unta sa Ginoo sa kaayuhan sa ilang gipangandoy karon. Atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoo, bantay ang imong banay sa walay hunong nimong gugma. Liguna kanunay sa imong panalipod, kami nga nagsalig lamang sa among paglaom sa kaluoy sa langit. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang basahon sa mga hari. Unya gitigom ni Hari Solomon sa iyang atubangan didto sa Jerusalem ang mga pangulo sa Israel ug ang tanang mga pangulo sa mga banay, ingon man ang mga pangulo sa mga panimalay sa katigulangan sa katawhan sa Israel aron ilang dadon didto sa syudad ni David nga mao ang Sion, ang sudlanan sa kasabutan sa Ginoo. Ug ang tanang katawhan sa Israel miadto kang Hari Solomon sa pangilin sa balong-balong sa bulan sa Etanem nga mao ang ikapitong bulan. Ug mianha usab ang tanang kadagpuan sa Israel ug gayungan sa mga pari ang sudlanan sa kasabutan. Gidala nila kini ug ang tulda nga tagbuanan ug ang mga sagradong galamiton nga diha sa tulda nga tagbuanan. Gidala kini sa mga pari ug sa mga Levita. Si Hari Solomon ug ang mga Israelita nagkatigom diha sa atubangan sa sudlanan sa kasabutan ug naghalad sila mga karnero ug mga baka nga dili maihap tungod sa kadaghan. Unya gidala sa mga pari ang sudlanan sa kasabutan sa Ginoo ngadto sa butanganan niini didto sa labing balaan dapit sa templo ilalom sa mga pako sa kerubin. Gipandungan sa mga pako sa kerubin ang sudlanan sa kasabutan
ug ang mga yayungan ni ini. Walay sulod ang sudlanan gawas sa duha ka papan nga bato nga gisulod ni Moises ni ini didto sa bukid sa Sinai, diin ang Ginoo naghimog kasabutan uban sa katawhan sa Israel sa paghigawas nila sa Ehipto. Sa pagula sa mga pari gikan sa balaang dapit, may panganod nga milukop sa templo sa Ginoo, ug tungod ni ini ang mga pari naglisod sa pagpadayon sa ilang buluhaton, kay ang templo napuno man sa himaya sa Ginoo. Unya, nagampo si Solomon, gipahimutang mo, Ginoo, ang adlaw diha sa kalangitan, apan anaa ka magpuyo sa mga panganod ug sa mangitngit nga dapit. Nakatukod ako alang kanimo ug usa ka matahom nga balay, dapit nga sarang mo kapuy-an hangtod sa kahangturan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, tungas ngadto sa dapit, nga imong pahulayanan. Ginoo, tungas ngadto sa dapit, nga imong pahulayanan. Aniya nakadug kami nini dito sa Efrata, ikaplaga mo kini sa kaumahan sa Jaar. Manulod kita ngadto sa iyang puloy-anan, managsimba kita sa tumbanan sa iyang mga tiil. Ginoo, tungas ngadto sa dapit, nga imong pahulayanan. Padayon o Ginoo, ngadto sa imong pahulayanan, ikaw ang arka sa imong kahalangdon. Magsulob untang imong kaparian sa katarong, magsinggit unta sa kalipay ang mga nagtuo kanimo. Tungod kang David, imong sulugoon, ayaw isalikway ang panganiya sa imong tinihugan. Ginoo, tungas ngadto sa dapit, nga imong
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaw ikaw, O Ginoo. Mitabok sila sa lanaw og midunggo sa Genesaret og gihigot nila ang ilang sakayan. Sa pagkawas na nila nailhan dayon si Jesus sa mga tao. Busa nanagan sila ngadto sa kasikbit nga mga balangay ug gidala ngadto kang Hesus ang mga masakiton nga naghigda sa ilang mga higdaanan. Bisan asa si Jesus moadto sa kabalangayan, sa kalungsuran, sa kaumahan, dadon sa mga tao ang ilang mga masakiton ngadto sa mga tiyanggihan. Nagpakiluoy sila nga ang ilang masakiton pahikapon bisan lamang sa sidsid sa iyang bisti ug nangaayo ang tanan nga nakahikap kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Kining hikap sukad pagidenis una no. Makaayo gid nang hikap ing na ang imong tupad ing na nahikap pa na ka. Na. Hikap ba? Mao nang point of contact ginang hikap. Mo bita na usahay no nga murag sawayon ta sa atong ubang mga igsoon nganong naatay mga rebulto nga atong hikap-hikapon sama ng crucifix. Kanang importante gid ang hikap. Ug wa gid tay mahikap murag dili kaayo epektibo ang atong connection. Bisan ang Ginoo mi-allowed ni ana mao na si Jesus lakaw-lakaw siya nalay makahikap bisag sid-sid sa iyang sinina o niya nangandoy nga maayo ayo gyud mao sad na ang Birhen sa Lourdes o sa lain-laing birhen nga nagpakita ang mahal nga birhen na ay rebulto atong himuon moadto ta didto mo pilgrimage mo hikap ranang rigla o kani Lourdes inahan sa kanunayng panabang Santo Niño kanang paghikap importante kay na unsa may naa sa hikap. Hoy. Kanus aman ka mo hikap. Mananglitan kamo mga asawa, kanus aman mo mohikap sa inyong bana. Unsa bay naani mo nganong mohikap ka na sa panahon di ka mohikap niya. Unsa may naa si mong hunahuna. Usa sa mga timailhan ni ana nga imo siyang giisip nga kabahin sa imong kinabuhi labi na gid sa imong panginahanglan. Namitang eskwela patas una nya watay tubag nya bright kay imong tupan mohikap mga pakuan na kay assignment nya ug sa tay kwarta mohikap sa tay gay tagamayng pan diha gay tagamayng papel diha gay tagamayng ballpen diha ano bunga na sa atong pag-isip nga kani siya kabahin sa akong kinabuhi labi na sa akong panginahanglan. Lingiyay mong tupad ina kabahin ba nimo kining atong parokya? Kabahin dili nya sa may imong buhaton. Kana palit og slat kay mo man ay atong point of contact. Ang imong point of contact sa atong simbahan ang slat. Na hikap kita. Hikap kita sa atong pitaka. Aron muhikap sa sila dito sa resibo ang opisina or hikap sa kas imong cellphone kay mo padala kas GCash or sa
kwarta padala mo adto sa Palawan o uban pa, mo point of contact, mo bitaw nga murag nasuod nato ang ato mga online parishioners. So kamo mga online parishioners bisag wa ta magkita, panagsara mo ay siguro makaari pa ba mo Compostela, magkita pa ba ta or makabisita ba konyo diha asa mong mga nasura. Ang importante mo palit mo og slot. Ana na siya. Kay kamo ni isip basad mo nga ako kabahin ko ninyo. Mohikap sad mo nato. Ayaw kaya dibila pa lang noon ta si tagikap. Mohikap sad ko, maghinikapay tang duha. So, dali kitang madibilap. Ang ako na lang hangyo ninyo, follow na lang mo sa akong YouTube channel kaning Padriciano Ubod. Kibaw mo? YouTube? Padriciano Ubod. 285,000 subscribers ni. Unya inyo nang i-share ngadto sa uban, i-share. I-like, i-share. Unya human na ay mga advertisement ay lang sa ninyo dayog pag na. Nga naman kay pinaagi ana atong masabwag ang ato dinhi mga misa, ato mga pamalandong nya. Kung naasay income gamay, matagaan punta. Be, ako kunong suwayan, be. Kamo din ni aron. Pila man kabuok ninyo nga kada adlaw gid mo view aning akong YouTube channel. Taas ko no ang kamot, be. Tanawa, di ba? Unom ra kabuok. Kamong uban, wap aday mo makigsuod nako, wap amo mo. Makauta malipay ko anang naay mumisa kog patay niya moingon dayon padir kini baya siya no sus padir gikas buntag ngadto sa hapon magsigir gining paminaw sa imo mga video. Sunod na sa akong misag patay ngadto sa laing lugar kani padir fans kay nimo padir sigir gining tan-aw nakapamalandong ko nako mao day wa kayo mo view sa akong YouTube no kay mga matay man day sila. Dili sa doy, kamo sa ba. Ana mo siya magpa-picture nako diri nga moingon nga padir ko anyo kayo. Sige gin mi og paminaw nimo, mamasad mamatay kapalit magslat. Sa atong unang pagbasa, ang Ginoo mihatag niadtong duha ka papan, the tablets of the 10 commandments. Og maotoy giisip sa mga Israelita nga ilang point of contact ngadto ni Yahweh ang Ginoo nga ilang gituhuan o gibutang sa templo. Ang templo nga gihimo ni Solomon nga matud pa niya nakahimo kog matahom nga balay alang kanimo sama ning atong simbahan. Nakaingon si Solomon mauna ni ang lugar nga magpuyo ka hangtod sa kahangturan ang templo. Pasabot, nangandoy di ang Ginoo nga maghimo tag balay nga alampuanan nga ninduton gid nato. Lingi ay mong tupad na ginindutan ra kaning atong balay. Ginindutan ra mo ni atong simbahan. Nya gusto pa mong ato pagining panindutan. Unsaon man ato? Ang bright ninyo di ay kayo mo na. Kanara gyud atong buhaton palit og slot. Mag-anam ginagkanindot ang templo. Kadto sad sila Solomon, wa to sila mag-slot-slot. Unsa may gibuhat nila, nagtinabangay sila pagtrabaho og pagsigi og pang sulong gubat ngadto sa laing mga nasod aron nga ang ilang mga bahandi ug ang ilang mga kabtangan maangko nila nya trabaho silang maayo ilang katawhan aron ang ilang gipanghimo nga mga kanang naabot nila mahimo sad nilang murag kabuhian mao na nga nagtinabangay. In short, mapanindot lang nato ang templo sa Dios basta magtinabangay ta. So mga igsoon, kining pagtinabangay design gid ni Ginoo og kanang mga debosyon kining misa
paagi nis pagtinabangay. Kanang ginagmay na tong ihog dihas kolekta pagtinabangay kana siya. Mao bitaw karon ako makaistorya man ko pipila nato dinhi ka mga LGU hasta dito sa akong former nga Paris. Tinabangay pod mi didto. Naagi mamugna nga makaingon mi ba makaana mi nga hasta no nahimo man ni nato. Ikahuman ba makaingon ta nabuhat man ni ana dito sa akong former Paris. Hangtod karon dire di ba makaingon man sad mo no namo tay nabuhat dinhi makaingon mo hasta no nabuhat man. Wadi mo kana. Hinaya sa inyo mga tingog. Kuwang pagidiyay no. Makaingon ta nga ngano mo ni mabuhat sa una karon nabuhat man tungod sa pagtinabangay. Pero magsigi na tag-away, magsigi na tag-kompetensyahay, dili na ta magtinabangay, dili na mahimong sentro ang Ginoo nato, mag-anam gyud kagusbat ang atong balay, ang atong templo. Kaya ang tinuod nga templo sa Ginoo mga igsoon maoman ang katawhan sa Dios. Ang tinuod nga simbahan maoman ang iyang katawhan. Mao na ang pagtinabangay expression of love. Expression of love. Unya kanang tawo nga naghigugmaay munindot gid na ang ilang kinabuhi. Mag-anam gid kanindot no limit ang pagpanindot niya na. Lekin sa dinhing mga asawaha nga makaingon jud ka ang akong bana padir hangtod karon nindot gyud kaayo. Taas ang kamot. Wa gini isa. Ato ay usan away. Ni apas na lang ba tudluan sa speaker ko sa isa sa dia. Ora wa na gitoy klaro. Tanawa kamo mga asawa, nganong dili naman nindot inyong bana? Kay wala naman mo magtinabangay. Nagsigi naman lang mo inawyaway. Nagsigi na mo tanaw sa mga apan, dili sa panginahanglan. Musbuna ko ha, aron magkatinabangay ta, ayaw pagsigig tanaw sa iyang apan, kung dili sa iyang panginahanglan. Ano bitang na magpatambag nako, Pader, unsaon nako nga among relasyon sa akong bana o sa akong asawa, sa akong mga anak, porti naman gining pagkagubaa, unsaon ka ni nako, Pader, nga ma-restore, mabalik sa nindot nga relasyon. Usa lagi akong tubag ana sugod. Kakita bakas panginahanglan sa imong bana o sa imong asawa? Nakita ba nimo ang iyang panginahanglan? O ang imo ra yung panginahanglan mo imong nakita nya gamito nimong imong bana, gamito nimong imong asawa para pagtubag sa imong panginahanglan? Di na mao. Si King Solomon, nakita niya ang panginahanglan sa ilang katilingban. Ingon siya, Ginoo, ikaw ang naghimo sa langit ug sa yuta, pero nagpuyo rakas mga panganod ug sa tulda, mao nang naghimo ko karon og nindot nga balay para nimo. Nakita niya ang panginahanglan. Si Jesus, pagdunggo sad nila, ang mga tao purting daghanang masakiton, lain-lain lang, mga giyawaan. Kita yung Jesus nga murag wa gyud intay nakatabang nila. Mao nang nakita niyang panginahanglas mga tao, iyang gihatag ang healing power. Nga bisan lang katong tanan nga mopundok, kahikap lagamay niya, maayo gyud kay ang Ginoo mo tan-aw gyud sa atong panginahanglan. Nilingay mong tupad. Ning na unsa kay gikinahanglan padersiano karon? Ansay akong ginahanglan? Pataka lang mo. Dili ay nga mahurot og kahalin ang slat. Dili kay manginahanglan lang kog slat, unya gamay ra kay inyong paliton, mahurot gid untag kahalin ang slat. Unsa ka ray gikinahanglan sa atong mga kaigsuonan nga banla sa baha ang ilang balay? Balay. Thanks be to God na anatay nadawat nga mga
donation sa atong DPR nga makaabot nag mga 57 kabalay. O niya, nakahimo na tag 3 kabalay. Pakpakan na to. 57. Nagkaistorya mis pipila ka kapitan dire ingon sila pader wa pag ina mahitabo sa Compostela nga ang simbahan gahimog balay. Nako dito sa amo San Vicente nakahimo mi didto 151 kabalay. Oh. Adi mo to, mura man mo gaduda. Nya kadtong panahos pandemic bisag wa na gani pandemic manghatag gid mi og mga 5 kilo rice mag-average og 2,000 ngadto 3,000 ka pamilya, mga kaupat ngadto 5 kada tuig didto. Ngano man nakita man namo ang panginahanglan, sige mamigtan-aw sa panginahanglan. Anha kita magkahiusa diha. Ayaw tan-aw sa imong panginahanglan, ang panginahanglan sa imong isig katao. Sa ato rong mga leader sa politika, kinsa man gikan sa national hangtod sa barangay level, kinsa kaha diha nga mga officials elected ug appointed nga ato yung maingon nga nagsigig yung tan-aw sa panginahanglan ug mitubag sa panginahanglan sa katawhan, mga Marcos Group, Duterte's Group, or Pinklawans Group. Ay tubag kanang diha ba maunay nindot kayong engage nato kay do na rabay umaabot nga eleksyon may nang magsugod na takaron karong 2028 eleksyon naman ang mga politician 2022 pa lang nagsugod na silang plano para 2028 ang ubang mga politicians. Kita sang mga bumubutar, kita mga pumipili, kita mangyud ang tinuod nga haring lungsod, haring nasod. Kamao sa doon tatang mo pili. Kay pataka lang tagpili ang mga tao mapahimuslanon, mao ni karon kinawatay to the max. Trillions ang ilang gikawat aning ato mga sulugoon. Wa ra ba gyud masakpi. Nganong di man masakpan, may kay nilang pagkasabot gikan sa nasyonal hangtod sa local level nagkakunayb gid ning kadaghanan. Luoy kaita, kitang nagpili nila, kita maoy nahimong uyamot kay ngano man ang atong gipili gasigi na lagpahimos tagbaw sa ilang panginahanglan, wa na mo tan-aw sa panginahanglan sa mga taong nagpili nila nga mao gyud ilang mandato sa ilang opisina. Wa na mo tan-aw. Napaday ni tan-aw karon nga ang atong mga flood control wa day mga kabilyang gipamutang, gipile ra day ang bato nya pagkaigos baha nangalusno lang na gipangpicturean sa social media. Karon na sang bagyo na sad nga si sa tong bagyo basyang unaan na sa flood control nga na kuan na tingin na sa una natandog na tingali na panahong tino og katong una gipun-an na sang basyang nahugno na gyud nakita mga bato ra di ay gipile na gagmayng kabilya lagyo pagyud kayo kinsa may makasustenir ang nagsigihag damag sa tubig nga flood control man na nganong gibuhat mo na nila kay ilang gitubag ang ilang panginahanglan dili ang panginahanglan sa katawhan nga maoy nagtuboy nila di na nato usbon ngita ta makita man gyud nato mailhan man na social media, na as mainstream media, na as radyo, na as TV, na as mga istorya-istorya. Di lang sa tamo nunot dayon. Ato sang i-verify sa ilang binuhatan. Para nako, dili tamo ingon, loyal ko sa mga Marcos, loyal ko sa mga Duterte, loyal ko sa mga yellow or pink. Ayaw na, ingna, loyal ko o gusto ko nga makapili ko og mga sulugoon nga kamaong moalagad sa panginahanglan sa nasod dili sa ilang personal na panginahanglan. Sulugoon man na nato. Sulugoon na sila oy. Tanawa karong panahos eleksyon sunod tuig. Tanawa sunod tuig. Daghan na kayo na nga magsigig pamaraig nato. Unsa man gyud mabukas ilang baba mualagad, muserbisyo, may kayong hapakog bato. Ang uban ba? Ang uban.
Serbisyos kagaral ninyo, nya ini kadaog mura na mo mga hari, mura na mo mga emperador, na kamon, emperador mo inom ra ba ko na usahay. Ari lang tas pundador. Nga kamo na magbuot, mura na mo dili sunan gaan ang gipili og 32 million i-impeach gyud nila. Ang mga congressmen nga naa sa House of Representatives nga mao'y representante sa ilang mga distrito sa katawhan, amot naka-check baka sila nga kung ang ilang distrito mao ba jud kanay panginahanglan karon nga ilang i-represent ngadto sa Congress. Nakaron gyud mag-impeachment gyud ta para sa Vice President tungod aning 125 million na confidential fund. Mao ba kanay sentimento karon sa mga distrito nga ilang gi-representahan? Amot ni check pa ba na sila? Bisag kanilang atong gidaghanon din Kung sa may ganahan ninyong i-check karon og tagaag hustisya, ang 125 million nga gi-accuse nga nabati pagkagamit sa Vice Presidente, niya gi-approve ra baskoa nga wa kunoy anomalya, niya imo hatagan yung anomalya sa Kongreso. O kana bakang flood control nga gideklarar na ginas atong presidente, daghang ghosts, daghang substandard, trillions ang nawa, nganong wa naman nahisguti karon. Nganong ari man ta mo shift sa impeachment, nagamay kaayog kantidad, 125 million, inka haron sad makurihian pader, unya katong to ang flood control, kinsa may kurihian ato itong wap ang may napinpuwent hangtod karon. 40 matunda ko at trillions man to. Ingon ana ba? Basig panginahanglan ra na nila nga i-impeach ang Vice Presidente for their political agenda. Pero wa sila'y agenda para sa kaayuhan sa nasod aron makoreksyonan kining corruption nga trillions of our funds. Inutang ra ba nato ang mga funds nato uban mga budget, inutang ra ba nato nangawa na sa atong panudlanan, wa madapat sa atong mga proyektong panginahanglan gyud sa katawhan. Mga igsuon, kinahanglan tag point of contact to our God, and that is our heart. Muna may touch my heart, O Lord. Hikapa ang akong kasing-kasing mahal nga Birhen Maria. Mahal nga Birhen, nagtanaw gyud sa atong panginahanglan. Maunang bisag ang iyang anak maoy patyon para lang ta maluwas, iyag yung gihatag. Kay wa siya maghuna-huna sa iyang panginahanglan kung dili ang atong panginahanglan. Last na lang lingi sa imong tupad. Inga, andam kong mutabang nimo. Inga ba? Na andam jud kong mutabang nimo. Nga ingno di kasi imong tupad, ayaw nagpaningil ha. Hindi, manindog na ta. Mga igsuon, ang Dios naghatag sa atong panginahanglan, isip mahigugmaong amahan kanatong tanan. Busa malaumon kitang moingon, mapuangorong Dios, dungga kami. Mapuangorong Dios, dungga kami. Nga isip simbahan, ablihan nato ang atong kasing-kasing ngadto sa mga panginahanglan sa uban, ug sa ingon mapaambit nato ang gugma sa Dios ngadto sa matag usa, magampo kita sa Ginoo. Mapuangorong Dios, tungga kami. Nga magbudlay kitang tanan alang sa hustisya ug sa tawhanong digmigdad, ilabi na alang kanila nga gibiyaan sa katilingban, lakip na ang mga huyang ug ang mga kabus, magampo kita sa Ginoo. Mapuangorong Dios, dungga kami. Naisip katilingban, suportahan ug ituboy nato ang usag-usa, uban ang gugma ug ang kalumo nga gipakita sa Ginoo kanato, magampo kita sa Ginoo. Mapuangorong Dios, dungga kami. Nga sila nga nagmasakiton sa pangisip, sa lawas ug sa espiritu, makakaplab og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Mapuangorong Dios, dungga kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot,
Isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Mapuamorong Dios, dungga kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug pagiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Mapuamorong Dios, dungga kami. Na ang tanang mga benefactors ug donor sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Mapuamorong Dios, dungga kami. Nga ang mga matuohong nangamatay na makaangkon sa pahulayng dayon, magampo kita sa Ginoo. Mapuamorong Dios, dungga kami. Makagagahom ug mahigugmaong Amahan, dawata ang among pangamuyo, nga gituboy namo nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Pasalamatan ka karon o among Dios, kay gigasahan mo kami kang Kristo Jesus, ang imong anak sa kahangturan, nahimong among gasakaron, putli ug hingpit ug takos gayon sa imong kahalangdon. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoong Dios namo, naghimo ikaw niining pan ug bino nga hinabang sa among kahuyang, itugot nga mahimo usab kini sila nga sakramento sa kinabuhing dayon alang kanamo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manausab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay siya tungod kay naluoy sa kasaypanan sa katawhan, nagpakatako sa pagpakatao gikan ni Maria nga Birhen, nagpasakit siya sa krus ug giluwas kami niya gikan sa kamatayon nga dayon, ug sa iyang pagkabanhaw mihatag siya kanamo sa kinabuhing way katapusan uban kanimo hangtod sa kahangturan ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhonong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Husana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo,
mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo ang among papa, ni Jose ni Alberto ang among arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Nagayok kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kaimo man ang gingharian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahanturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manasab kanimo. Ipakita nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamahayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Langit mong inahan,
Magampo kita. O Dios, nagbuot ikaw nga managambit kami sa usa ka pan ug usa ka kalis. Itugot ka namo nga hiniusa diha ni Kristo nga magmalipayon kami nga magkugi pagbuhat alang sa kaluwasan sa kalibutan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa kaayuhan, lawas ug kalag. Nya mahitabo ra ni kung kita sad mutan-aw Dios panginahanglan sa atong isig katao. Dili lang sa atong panginahanglan. Salamat nga sa nagpakabana para nato sa atong panginahanglan. Ang atong grace nga slot niabot ng atong halin og 172,534 ka slots na apay 527,466 ka slots nga available nga tag 100 pesos per slot. Nya do na ni 70 slot challenge nga tag 7,000 per challenge. Ang atong PPSC para aning atong ongoing nga mga projects dinhi niabot nag 97,008 slots ang atong halin na pay 2,992 ka slots na available nga tag 100 pesos per slot. Nya ang atong DPR na nas 34,530 ka slots. Padayon patag panawat og mga mo palit no tag 100 pesos per slot. Nya good pa ni sa 57 kabalay kay niabot na ron og average 75 ang cost sa kada balay 75,000 dili na tong 60,000 kay kana ganing short kita tungod sa ka mahal na sa pangapalaliton yun. Atong pakpakan ang namalit na tog slot. Salamat kayo. Nya pahinomdom sa atong mass wedding karong July 19, 2026. Tanawa na ng mga nagpuyo-puyo diha, kanang mga nag-civilly married, hangyua nga mo apil aning atong mass wedding. Libre tanan nga mga processing niini. Ang ila lang mag-love offering lang sila para sa atong kaning inigmisa na gyud. Nya pahinomdumi sila nga kundi gid sila magpakasal na miligro gid silang maadtos impierno kuyog pa ang ilang mga anak kay manakod mo ng sala impierno gisangkuan ana no looy kay naghigugmaay sila padong sa impierno murag dili kay nindot paminawon. Ang atong Ash Wednesday karong February 18 nya kung doon na mo yung mga lukay nga gibinditahan last year i-remit na din sa atong parokya kay ato nang gamiton sunugo nato para ang iyang abo mo'y atong gamiton inig Ash Wednesday karong February 18. Ang Ginoo manaa kaninyo Manaaw sab kanimo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Maria Reyna sa Pilipinas, panalipig kami sa mga kalalagman. Aga pa kami at sa manluluwas, si Kristo nga anak mo, ug ang among kagawasan. Ug paminawa kini among mga pag-angko, nga gikan gayud sa kasing-kasing nahamo. Mga pagtuaw panlibas subong pagpangaliyo po, luwasa kami sa
sa dayong